Hi! Maayong adlaw kaninyong tanan. Tawga lang ko nga lang sky. Dili moon, dili sad star, dili sad sun, but sky. Aniya na sad ta karon aron maminaw sa bagong story sa atong page nga Yusinyan Freedom Board. So before I start, don't forget to subscribe and hit the notification bell for more updates. Fasten your seatbelt because we are about to start the story of Corinne, entitled He Cheated on Me. 늘 당연하게 생각하는 너지만 그게 너다워 그래도 stay with me. He cheated on me. Nga nang nag-cheat ka? Before I start, please hide the identity of this account I'm using, admin. So ako ang best friend and I'm happy that she let me use it. I'm not really good at narrating, so hinaot masabtan rin ninyo. Hi, I'm Corinne. Not my real name but close to my nickname. Estudyante pa ko. I'm a volleyball player and I'm the captain in our team. Well, about my physical appearance, ana sila gwapa daw ko. So, I guess so. I met this guy named Charlie. Not his real name but close to his second name. He's a year younger than me. As much as I hate it, he's so good siya. Basketball player sad siya sa among school. Crush na ko siya, guys. And apparently, crush po siya sa akong usa ka best friend. So I set aside my feelings toward him. Crush naman raman sad bitaw na ko siya. Dili pa deep ang akong feelings. And I could tell nga mas deep ang feelings sa akong best friend niya. Kiling man sad good ilang pagkaila-ila. So, permi na mo sila sungugon. Bisag nasakitan si self. Those before whose. So one day, he chatted on me. Kilig sad ko tuoy. It all started from a simple hi. And then, days passed, he confessed. Duga na daw siya naibog na ako. I refused his feelings at first. But sweet gyapon kaayo siya. So, I confessed too. After many days. Mura namig inyo ato nga time. I was confused way back. Kasi I know nga crush gitch kay siya sa akong amiga. Until I talked to my best friend. I told her na immune na me. And I'm glad she gave way. Dito na ko na-realized na grabe good ang bond sa among friendship. Mans mi nga immune ni Charlie. Nindot kaayo ang feeling, oy. Kanang na mag-good morning nimo. Na magpahinumdum sa imong kaon and naay mo care. Nice ka yun sa feeling. Sa school pod, every noon, kay maghuwat siya na kus gate, kay iya ko ihatod sa amua, kay magulian man ko. And then, diretso dayon siya sa restaurant. Tapos magpaabot siya nako dito kay dungan migbalik sa school. After school, kay maghuwat na sad siya sa gate, kay iya ko ihatod daan before siya mauli. He's a very sweet man. A boyfriend material kind of man. Ingan ang among daily scenario for months. And every Sunday, dungan sad mig panimba. Mausad akong ganahan niya ka religious kaayo siya nga pagkalaki. One time, my friends and cousin asked me unsa akong ganahan nga klase sa pagpanguyab. Then, I told them, pang Wattpad since Wattpad yan baya ko. One day,
Nahibong ko ni Charlie. Wala ko niya huwata pagkaudto. I waited for him sa gate pero 12:30 na. Wala gihapon siya. So, I decided to go home na lang. Nakaingon ko nga, basin busy ra siya. Pagkahapon, maog hapon, wala siya sa gate. So, I thought absent siya. I asked his classmate pero so I waited for him gihapon but wala gyud naagian ko ni Kalir kato nagka-crush ka Charlie and Angel. They asked me kaysa akong gihuwat. So niingon ko si Charlie. Ana si Angel nga niuli na daw. Na-disappoint gyud ko ato nga time. So ana si Kalir nga kuyog na lang daw mi kay naasad sila'y hapiton sa balay sa English teacher, which happens to be my tita. So nisugot asad ko. Sa dalan gisungog ko nila nga gi-ghost daw ko. Pag adto na mo, I was shocked. May petals sa hagdan. Tas pagpadong nako sulod na ay naaiya mga classmates tagsa-tagsa. Hatag na ko gross. Paglingi na ko sluyo, ga-video na si Kalir. Pagsulod na ko sa balay, I saw him standing there in the middle of a heart. He was holding a bouquet of flowers, and beside him is my cousin, holding a banner nga naigasulat nga, "Will you be my girlfriend?" Then, when he asked me that, I said yes. We became official then. I'm so happy that time. He's so sweet and caring. Everything is fine until naabot ang COVID. Wala na kayo may communication and wala na may kita-kita. Kaya wala naman to yung mask kay quarantine. Pagbalik sa misa, dito namin magkakita every Sunday. Okay man siya. Sweet gihapon. One time, ibaw anak ko na niinom siya ug hubog kaayo and I really hate it. Di gid ko ganahag lalaki nga moinom samot nagdili mananghid. So, ako siyang gibuwagan ato. Nagkabalik rasad mi after nagsorry siya ug ni-promise na dili na siya mousab. I had a problem about family one time to the point that I almost killed myself. I'm so depressed. Thanks to my best friends and cousins who comfort me. Because of what happened, I decided to broke up with Charlie. Wala pa ko swisyo, ato good, and dili ko ganahan maapit ko lang siya. So I asked for a little space and promised that kung okay na ang tanan, magbalik kami. After na okay na ko, gabalik yun mi, nakibalik siya na ko ug akong gisugot. Guilty kaayod yun kay cold kaayod ko niya the time. Dala rasad to sa akong problema uy. So, na okay mi og balik. Birthday ni V, my boy best friend. Dugay siyang nanguyab nako sa una but wala gyud ko. Kay amigo, gyud kaayo mi and di ko ganahan anang magkauyab tas if magbuwag guba ang friendship. So kay birthday man niya, i-chat ko niya. Ni-greet ko og sa end sa chat na I love lots. Nagselo si Charlie ato og ako dyan. Di pasabot nga wala ra to. Amigo rami og dili gyud siya maminaw sa ako arang. So ako arang gipasagdan. Our relationship went well until one time I opened his account. Naa siya ka-chat classmate niya nga girl. At first, wa ko na maasa kay privacy lagi. Pero nahibong ko nga mukalit lag kawala ang chatbox nila sa babae. Tas mabalik na sad tas wala na po. So I decided to click it since that time ga chat sila. I was shocked upon what I saw.
Mao ni ilakon ko. Dili siya whole kay delete ra ba after. So dali sad ko screenshot. Charlie. Oo, sure ka? Sure ba ya ko ha? Basin ikaw, binuang ka. Alonso, ang girl. Basta klaruha sa na. Pero in case man gani mag-uli mo, total love pa man nimo si Tiko rin, okay ra sad. Total na apa mo saktong panahon. Ragyod para nato. Charlie. Bitaw, tinuod gyud ni ako nimo unta ikaw pud. Alonso. Lagi moabot ra man gyud na saktong panahon. Wa ko kasabot sa akong gibati atong tana. After nila chat, ni-chat dayon na si Charlie nako. Hapit na ko marubat di. Ako lang sa diri payag, okay. Good night, baby. Sleep well and have a sweet dreams, baby. Take care always in your family. Ako lang siyang gilagzon. God bless you, I love you. Sibat na ko habay. After that, I cleared the nickname, changed the theme, and also the emoji. Grabe good akong kalagot. Then, I broke up with him. I did that as a test. Present niya if mo-hold on to ba siya. But he just said, okay. Tas, anak siya nga kami na lang daw sa akong best friend. Ni-chat pa siya sa iyang classmate na friend pud nako. Nga ako daw maoy na ay lain. Lami kay isag pa sa iya akong screenshots. Days after, gabuwag mi, na ato'y pista o namista sad ko kauban akong ubang amiga and maestro. May pagbaang nako guys, niagi na si Charlie, gamotor, with his new girl behind him. Siya ko ato oy, grabe gyud kaayo dali alagi. Wa kasabot sa ko ang gibati, wa man lang naabtig si mana. Asa na 3 months rule? Nahimo lang 3 days? Or basin 3 hours? 3 minutes? 3 seconds? Idi sila no, sana all. Mura ko kahilakon lagi, kay nakahinumdum ko sa iyang giingon, na ako iyang kuyugon, ato nga time ipaila-ila sa iyang lola. Sakit siya oy, sobra, sakit nga makalagot. Grabe tambag akong best friend and maestro. They told me that I deserve much better. Nga dili siya kawalan. If kami pa unta, anniversary na unta na mo next month. Kung wala lang gyud siya na cheat. Karon di ay kay magsige na siya my day with his new girl. He blocked me on Facebook pero nganong kahibaw ko? Sources from my best friends. Oh, you deserve someone better, Corinne. As I read your story, murag same raman tag-og sitwasyon. By the way, maora ni ako ikatambag nimo. Ug unta imo sad makatanan. First, don't let your anger mahimong hinungdan nga magbuwag mo sa imong uyab. As you said, sa akatong time nga nahubog imong uyab, or let's just say, imong ex. Imong gibuwagan kay lagi di ka ganahan ug lalaki nga mag-inom-inom. Lower your standard, Corinne. Kay lagi, mga laki baya, dili gyud mawala ang inom samot na og barkada kauban. Ug isa pa, ayaw basta-basta buhig og word nga buwag na ta. Kay later on, ma-realize nato na if mawala na ang tao nga atong love, adto ra nato masinati ang kasakit ug ma-realize nato na love paday gyud nato sila kayo. We will chase them until mabalik sila nato. But one thing is, do not let your loved one nga ma-out of love nimo. Love him unconditionally, like how you used to love him sa katong sinugdanan pa. Dili porket nag-doubt na kasi mo feeling, buwagan na dayon nimo siya.
Question yourself. Nganong ni commit man ko? Nganong ako siyang gisugot? Daghag nganong nga ikaw lang makatubag. Dili rason ang buwagan ng isang tao tungod kay na lost ka sa imong kagalingan. Like gaduha-duha ka og love pa ba nimo ang isa ka tao? Show the love that he deserve. Ug di ka gusto mangita siya lain. Natural ra kayo ang problema sa kinabuhi. And we all know nga malampasan lang nato na. As long as strong ta, as long as we know to ourselves nga kaya nato malampasan ang problema, dili rason ang buwagan at uyab. Mao ganing ni kumita kay gusto nato na naay isa ka tawo nga mo comfort nato in times of our needs, in times of down ta kayo sa atong kaugalingon, di ba? Saan napupunta kung ikaw ang mundo? So ko rin niabot ang time nga gabuwag gid mo ni Charlie. Let's change a little bit scenario of your story. What if ni anak ka sa imong uyab? Buwag na ta. Even if you know yourself na love pa kayo nimo siya. Unya, nisugot lang sa siya. You want him to chase you, but he chased someone else. Na behind na ka girl. Kaya naaday to siya laing gigukod. Diba? Unya, nakita nimo na nagkuyog sila. Nasakitan kag maayo, unya imo na realize tanan ni flashback ang tanan ninyong panghitabo. Ni love pa kayo nimo siya. And dili nimo kaya nga makita na happy na siya sa lain. Unya ikaw nga nagpakatanga, gigukod nimo siya para pabalikon siya nimo. But you were too late. Just think of it. Dili lalim as in dili gid lalim. Don't get me wrong, but na-feel na ko og unsay imo na-feel karon ko rin. Sakit siya at first, pero that pain will be healed when time comes. Acceptance is the key to move on. Ika nga nila. Just accept na wala na siya ug na siya lain. Based on my experience ra pud niha. So kurin, don't make decision because you are happy, you are angry, or you are jealous. Kurin, just think twice, thrice, or bisan kapila, basta lang ang imong desisyon dili makapasakit nimo. You deserve someone better, kurin. And I think, and I guess, dili pa gyud siya para nimo. Ug kamo man gani, God will make way para ipagtagpo ra mo otro. To Charlie, Corinne doesn't deserve you. No one should be. Don't make a girl fall in love to you if you are not ready. Don't make efforts if naa kay plano mangita raglain. Real man will stay even in the hard times of your relationship. Real man won't cheat maskin unsa na ang dagway sa imong uyab. Real man knows ug unsa kasakit sa bae ug makasakop nga nag-cheat ang iyang uyab. And real man will chase his girl
Bisan pag ipagtabuyan ka, as long as you know na love ka ka. Charlie, naunaa sa kadaghan, ug unsa imong gipangbuhat sa baing nga gitarong ka. Pagtarong sa imong kinabuhi, karma is a bitch. You should know that. And to the girl nga gipuli ni Corinne, girl, you should know your place. Dili porket kabalo ka nga dili sila okay, imong ipagsiksikan gihapon imong kaugalingon. Baiman ka, you should know unsay feeling sa posisyon ni Corinne. Okay? And to all who are listening this, don't rush in love. Do not make commitments if you are not ready. There's a perfect time for everything. And if wala na kay love, or let's just say, na out of love ka, let them know. Tell him or her, dili kay adto ka sa laing mangita ug happiness. Remember, sa kinaunhan lang maayo ang tanan. This is sky, not moon, not even star, nor sun, but sky. Thank you for listening, and take care, everyone. God bless. Ito na uling araw, mangyayakap ko't halik. Ito na, ingatan mo siyang